Guys, sorry kaayo muna sa Granero pa lagyan si mama yung taga-masahe, so hindi makita kaayo no kay walay sa subdivision, so kasakay pa ko dire og taman Kogon kay grabe ka ngit-ngit, grabe ding Granero pa, walay sakto na no gatipid-tipid takon man try lang kita ba. So karon nako sa Granero pa kini sa circle dito. Nagpasalamat ko kay nagpa akong client, so medyo basa-basa pa kay grabe ang ulan, di gid makitaan kay ngit-ngit pa kaayo, makasakay pa unta ko. Kogon? So, wala. Hindi ta kasakay. So, grabing basa kaayo. Grabe gid ka basa. Dili ta agi. So karon guys, na ako karon rain or shine, so kayong ulan, so mangita pa ko, masakyan ako going to Kogon, so lisod yun kayo diri ba diri sa Granero pa, so diri na ako nag shortcut diri dapit sa naay circle. So ngit-ngit kayo diri, oh grabe ka ngit-ngit, wala kay suga, sa part lang ang naay suga. So maglisod ka kay wala kay suga dayon. Sa kinandiri sa 8 o'clock naman sa gabi, I don't know kung unsang orasa pa ang mga sa kinandiri kung mo biyahe ba, pero I thought na yun napaunta na masakyan, bahala na asang orasa, basta na makasakay lang unta na. Bahala, tama na SM. So paunta ko yung nasakyan. So diri kung muanhi ka diri, maglisod na siguro tagsakay, siguro taxi na lang, bahala na. I don't know kung pila ang taxi going to naraba ang taxi, bahala, tama na lang SM no. So basa kaayo diri, puro tubig, so hindi na to makita, bahala na. So nalabay ta dito sa Pikas, napay lisod kaayo,
Dito sa kilid mo agi. So lisod kaayo ni na naata diri sa ano sa kangit-ngit. So wala kay suga. So mangita tag maanuhan nato. Kay grabe ka lisod. So nako sa pathway pero mulaki wala mo yung makita na suga. So mangita pagid kag suga no muna yung hadlo kay dire kung ma-hold up ka maunsa baka ka kay ngano grabe manggid ka ngit-ngit. So makita gid mo na ay galabay no. So lisod ka gid ba walay suga so masuga na lang nato parang suga sa kahayag sa sakyanan. So grabe ko hindi na ako makita kaayo ang dalan. Ay no pasakay ano man siya kuya ano hindi man ka magpasakay. Eight o'clock pa man. So guys no na ako diri taman sa grabe walay suga. So guys thank you kaayo pasensya naman no walay mga suga kaayo kay ambot ko magpasakay pa ba ning uban. Kuyawan ko. So guys, sama na lang diri ha. See you in the next vlog. Ang sama na. This is my first time na nagulan gid siya. No, wala ko yung mahimo kay sa ang kinaiyahan. Antos lang ta kay unsa man na mo man ni atong trabaho. Waning laagan si mama ang inyong serbisyo nagatagahilot. Daghang kayong salamat. Bye.